Hello mga people! Welcome to my mini vlog for today's video. So for today's video mga people, manguha na mi og mangga kay among balunon adto mi sa Sambuwar. Kuyog ta mga people. Di siya aslong baho. Mahon matagop ko pa ni eh. Unsa naman taon ka, uy? So ni happy today mi diri sa tindahan ni Nanay Mira kay mo palit mi og ginamos para sa amo ang saging. Og nagpalit pre ko og chichirya. Uy dalan ni JMB. Ni saging. Hawa sa siwang. Allah. Pare pa. No. Diara mga guys, sa doon lami sa among destination mga guys no. So mutapok sa taning suba. Tulay sa tulay nga guba. So pasensyahin ninyo guys kung kaya nga tong video for today's video guys no, kay nakihulam ra ta og cellphone kay ang akong cellphone dili siya mo record tungod sa kainit guys, kailangan pa siya og i-cool. And then aming mga silingan dai pod guys nga nangaligo pod dai sila guys no, kay ang isa sa ilang kauban nagpadugo sa iyahang motor. So nagihaw sila og pato diraa guys. And then diri po dahil si Parikoy guys, nangahoy man siya guys, oy. Hi sa. Hello guys. So, padulong mi dito sa babaw, guys. Guys. So kami padulong mi sa babaw. So, ay lagi palabig pa na ako lagi. Way nakakita. So shout out ko siya. Oh, shout out. Kanang kuan ko bigan. Atong natin sana. Ano ba gana? Pero ang ilong kabuto na. Kitang buko-bukuang. Di kitang sagingon. Kitang mapawang. Hawa ni Jim. Atlantic Ocean. Ang Russia ng Ukraine, nagubat siya, childe lang. Alang. Dahil siyang buka-buka. Ay, pagka eh, kaya ta say. Alam, gubat ka, no? Alam, maabot ka lubot. Mapara akong gilala. Sa kanang magkuan na yung edad. May makaon na, pili kwarta. Tambalan na, ano bang? Dili sa kuan na yay. Sa iyang May skincare niya. sa pagkuan na yay kanang pagulitaw ba? Patay ka, bakante ka dyan. Kayawak eh. Malay. So ulit na guys. So guys, padulungan kay kuli kay dagan na rin mga palit sa aslo. Oh, naapot sila dito guys. So guys,
Mangolay na mi guys kay tugnaw na. Pasabog. Ano ba ng kahoy, oh? Dili ko mo konti.